Oh, come on! Kagawad Michael na ko, mga igsoon na daraday. Salamat, Intan. Kanibahala dia. Di basta-basta. Di kayo nagkantag uhaw, murag nagpadungog-dungog. Diri. Ladies and gentlemen, thank you kayo sa tanan na atong ipaybalo sa tanan to mga naminaw karon sa 94.3 Charm Radio, naglantaw sa live. Karon si Kagawad Michael Nakwan, abot tig 30 on the spot, Kagawad, darato Kagawad karon. Salamat kayo. Salamat sa pagbisita, Kagawad Michael Nakwan. Basta-basta ang kagalang-galang Kagawad sa Suna 2 ning atong siyudad sa di gusto palakpakan din. Ang gabi di awan. Ay, ang gabi. Murag Kumatik na? Diretso na din. alangan sa may dugaya na to ni. Naay, unsa may kuan na? Yun, bulan na, ano na? Tama ra ka na. Okay, Kagawad. Sama di ba uhaw lu. Sama to kaya to mo uhaw. Dungog man to. Tao na to. Dungog, dari na lang ta kay uhaw niya. Kaya kanang naugtas ko na minaw siyang uhaw. Pero pwedeng ugahag yun. Oy, asukal. Di basta-basta. Sa kanila. Okay, dara. Sige. May gabi di awan. Maayong gabi. Salamat kaayo sa pagbisita. Siya ako nagtuo mo kung di jud ka mari pero dako kalipay naabot jud ka. Ayan. Salamat kayo aning kahigayonan sa programang variety show sa Charm Radio sa tuwang umaabot na Barangay Kagawad sa Tuban, no? Yes. Sa Barangay Tuban sa Santa Cruz. Murag gidalag yun nimo dito ang paghangyo nimo sa provincial government atong inyong medical mission. Atong sayra niya isagyo ka sa mga nihangyo dito. Lipay ang mga taga Tuban daghan na benepisyo sa libreng pagpanambal. Wow, grabe bitaw kayo ana man mga kuan. Siyempre, gusto na to pa lapdan pa. Parehan nimo, palapdan pa to pagpangalagad, di lang sa radyo, ngadto na sa barangay. Yan. Managingen, gikan sa radyo, paingon sa baryo. Dili dahil sa kumsiho, baryo di ay. Masin di, sa kulsiho. Tingog sa radyo, dalon sa baryo. Dalon sa baryo. Dalon sa baryo. So, mayong gabi sa tanang mga naminaw sa Charm Radio karon. Gwantahan ninyo ni kay naghatod ragugkukuan din eh. Naghatod ragugkuan din eh o katong ilang ipanungog-dungog god. Ganda na ko. Bilib kayo ni mo di man. Once kani nga Stick. Kilaw. Gikilaw ang kape. Mga itong panabot ka. Salamat. Kuha na po ka. Dangatan. Action agad lang po ka. Sa imong madunggan, sa imong maramdaman, naadayon ka. Diha ko bilib nimo. Ay, hapit na no? Ay, pamilya na to na. Charm Radio is our family forever. Yes. Di ba 15 years na? 15 years na no? Grabe. Kaya na dayaning ito istasyon. Ikaw ikaw may karang-karaan po diri since nga nagkaila po ta. Charm Radio nagtatak, Charm Radio na po katatakagas. Pila na juga katuig? Mga 8 katuig. Or 7, mudagag 8. Ana, mudagag 8 katuig. Gikan gitong pinagkasugod nako nga nag-DJ Mike L. Tagunde. Yes, katong pangalan. paggabi. Mga 8 no. Di ba panggabi mo nga programa sa Ingon ani. Katong takla show. Takla show kadungog ka na takla. Oo. Mao na nga sabi una din na to nagkuan. 10 years naman ko sa una ka sa ko sa radyo. Gani tingala gid ko nga sa pikas po kang sigyahanan. Dugay-dugay po ko dito 10 years, 8 years ka so kuan. Pero dako kay bilib nimo Kagawad kay. Thank you. Wa ko ga expect nga ingon ana kapaspas imuhang kuan sa imuhang pagpangalagad no. Mura magutag kana bitong say tawag ani wadyok kana ganing mura kag mapugos gani nga muhimo og maayo kay para nga dili maulawan ang atuang katribo nato nga mga media kay daghan biya kay mga media nga mudagan karong barangay eleksyon. Halos lagi. Halos so mo na nga murag kanang doble o triple ang akong gihimo kay para dili maulawan ang so mahimo kang example. Example sa to ang mga kaubanan sa media practitioner. O day bilib. Para bisag sa ingon ana ang mga butante na tupuhon pag moingon sila nga naimudagan media, akini. Kita man na to nga anyway ato lang balik-balikan ang mga nilabay pang mga katuigan.
sa mga media nga nidagan murag pipila lang ang nahimong palaran, no? Ubay-ubay gud ang nga parot. Oo, nga parot wa jud kadaog, no? Usa sa atong nakita nga nidaog na sa kadaghang tao nga media o kadaghang media nga nidagan isulay dagan di sa barangay, sa lungsod, ingon man sa atong probinsya. Murag si Sir J, no, ang hingko. Oo, murag mao nay pinaka-una siguro nitong kisa pamilain. Media nga nahimong nauno lang. Even si Bong Tagalog nahimo po ng kagawad ay, sa tama. Ruparan. Si Sir Bong Tagalog. Nahimo po na siyang media. Nahimo po ng kagawad sa Barangay Ruparan. Pero daghan po, ubay-ubay po mga media nga may daog na po katong sa masingon naman na parot po. Depende ra gyud gihapon. So kining mga media nga managan sa barangay election karong Oktubre, nagyod siguro kaya po yung maparot ana, pero hopefully posible kung naaman gamay lang unta, no? Unta. Kay anyway, nindot man gyud parehaman tag panglantaw sa ikaw ibalo mo sa imong idolo. Same man tag idolo. Grabe po to. Dugay naman gyud tang nag-uban since nga napasya diri sa atua sa pagpangalagad sa tong probinsya. Bisag asa nga lugar turnover o ganang sa kalayo naaman jud ta kibalo man ko anak kibalo po kita duha mag-uban kita. So siya atong gihimong idolo unta amo nang sa atong pangalagad nakaunahuna ta nga mga lagad sa katawhan gumikan kay nakita mo to ang grabe nindot nga pagpanglantaw sa atong gobernador dati pinang idol kay jud to nako so gusto po nako nga na mabahinan po ang Barangay Tuban. Ang Barangay Tuban is wala jud tay kuan gyud aksyon. Dapat siyempre dool sa atong pinalanggang gobernador karon si Gobernador Ibon Roñacaga si Sir Mark dool ta. So dali ra ta makahangyo ug usay mga problema sa katawhan. Tinuod na kaning ato agod wadyok ang tinuod yun na galamay ragut sa mga kagas. Aning tulay ba? Tulay. Kita raman nga maaro ni kagod Michael Nakwa mao gid na ang ato usar ba to pero nalan tay mga gamay mga kuan og kung baga sila ang ato idolo sa kinahanglan mato sa mahimo sa katawan nga pagpangalagan nga tinarong mao pinakadabest yan. Umayo ang panlantaw sa mga katawhan sila di ato apong tarungon ang ato isip mga nasa barangay level. Anak rana ug matud pa ni Ma'am GL wow oy nag-abot na gud ang kinakusgang media og umaabot nga kagawad. Umaabot po. Matud po din na po nag-comment sa ko dinhin na miss daw niya ang Takla show. Taklaers po ni si Panpanayson. Kaya kining tinguga daw pagkagabi takla-takla gud ang mahinumduman. Mo na katong programahan na kuyok daghan na taklaan na tuyok. Ako ko'y nahimong ninong. Nakatakla po ka. Wala gamo. So good sa ako kay pag binutan na lang naglabaw sa tuwang. Mao yung pinaka the best dia. Ako pong timbayaon ni si Bro Idlando Tangili, may maayong gabi nimo din ha bro kang classmate nako Storka si Uncle Goryo. Maayong gabi nimo. Si Hides V. Lagi mo kanta lagi ko ron. Kay mo man gyud ni mo man ni nagkadala og kabibo gud aning programa ni Kagawad Yuki kay na may kanta-kanta ni. Unsa man na? Sige lang, ito sa nauna si Mary Jane Mamalias. Good evening. Kang Wendy Marie. Grabe. Uy, Wendy nga. Kailan ba ka ni? Naaglanta daw Maing gabi ini mo din na. Bago ra daw ni nag-birthday ni, naimbitahan ka ni? Alay? Wala tayong imbitahan na ni. Kalimot naman. Kalimot naman na. Nasukan na ni Dato na. Kalimot naman. Kita nagpabili naman ta aning pobre. Okay ra gyapon. Ning kamot ra gyapon ta. Kung manerbisyo di mo kom dato yok kay naamang kailangan mo kumhatag. Yes, tabang. Importante kina kay imbis nga imuhan na lang ihatag pa hinuon mo. Kay nam gitaw nga kuan pa itong gipost mo ganina daga malipayon kay mga tawo nga nahatagan nimo usab panginahanglan tumbula. Isa na po na sa akong mga project ron yok na bola. Okay, at siyempre, manigingon nga kuan dito sa sports, focus dito sa sports jud. Kagaw din Michael na kuan, no? Og unsa pa may kuan ba sa nanam jud ka dire? Unsa pa may mga plano nimo plataporma ug unsa pa may mga nahimo nimo sa Basuna 2? Bago ko mo kanta?
Ay, sa bago ka mo kanta. Storya sa kay una ka mo kanta. Kay nagtanaw ba taga Dasmariñas, Cavite? Mo ba? Iyaw mo na, si Lily Iba. Naglantaw daw sa Dasmariñas, Cavite. Wow, salamat Okay, ka. so bago ko mo kanta, kuan ba ni? Bago ba ni akong kantahon? Mo ba? Kira nimo. Kaya ako, sayod mo ko, mga ginakanta nimo katong mga oldies, goodies, yung mga nindot. Ganahan ko naman ko. Pero, pareha to ka Junjun, bago man to. Ah? Bago man to ka Junjun. Wow. Eh, kino si Ma'am JL, pwede ba daw kantahan ni mong Your Man? Yulman? Nagpakitingog ba? Kakuan ka na? Gwapo ng kanta. Kaya mo? Pero, dapat na kay kape. Magkape. Ano? Masa oras ko ito yung program kaya para Alas 10 pa. Napay mga almost 1 hour, no? Kaya no yung 19. Ibuhag yun na yung programa. Ay, malingaw yung gani. Magbiyahe ko, magabinan ko. Charm Radio yun na, DJ Yuki yun na. Salamat. Di ba sir, basta ang kanta na mo diri mag-abot man gud may puro yabag, mo na malingaw lang po mga tao. Pero gwapo ang kon sa radyo. Gwapo. Nya Si ano din pa-shoutout daw sa Sambas sa Purok Talisay. Naglanog-lanog ka din na karon. salamat kay sa taga Sambasa. Thank you kayo. Thank you kay sa inyo ang paglantaw sa live labing dito sa video sa radyo karon. Kay Arman Panirio, salamat dol. Dondon Sanchez no sa tanan na lang no. Thank you din sa may kauswagan. May gabi kanina. Alan Hirames also watching our live. Salamat kayo. And sige nya sa may imong giandam o gitak-ang nga kanta pas mga igal sa imong pagbisita di karon. So, na din high-tech na kita din Pwede pwede. Sige. Unsa to'y kanta tong bag-o? Kanang Yorman, bag-o man po na siya, pero mas bag-o pag yun niya kung kataon na. Sana may. Tirahe din hag dolor. Dul. Karaan naman ang dulot. Karaan din na din. Galaw-gaw. Karaan din na. Ganina na buka dugog na. Gino daw. Grabe. Gawad Michael Nakwa, magigsunan dulor. Ti karaan na gini kataha ba? Sa tinuod lang, no? Sige be. Og sige na imuhang dia. O tiwog na. Kusog na. Sige. Ako pokusga na. Okay. Kuno kusog na. Okay, ready na ka kagawad Michael Nakwa? Ready na lang. Okay, way lang ilangan kagigsunan kagawad Michael Nakwa sa pagbisita ato pagkataon og Pugos yung tanay. Kay, di ba, sayod man ka nga, kung wala ta nag-radio announcer, macho dancer ba yung kita. Pero, kataho na to ni. Biradahan na to ni. Hi kay Torka Oyasumi Nasay. Grabe Kung ban mo arigato. Ay. Palakpak na daan sa panpan, Palakpak mga binayran. May palakpak. Sa Strada First, Jenny Lynn Rafa. Good evening sa inyo. Para sa inyo, Yes, what's up, Jason yo? Bahay. Here we go. Alright, here we go. Bunal kay nanganal at rasi kay nangunot. Uy, wala man itingog. Ala na. Sige gamay. Okay, here we go. Dulo kanang bituon nga nagasiga, maoy timaan sa akong gugma, tuwing way pag-aop kaluyan. Dulor, wadang katahap ning pagbati ko, itugyan ko king kaikanimo, kun magbakat patya ako. Ambut nga no kaha nga di ko malimot, ambut na unsa ako, nagtawag kanimo, hain ka na, intaong dolor, unsay nakawang ni ining tanan, tungod ba lang kay walay bulawan, ang nagmahaling kapos kong dughan. Intaong dolor, kung bahandi ang naingnan ko, kana tinuod pa ng pagpanggasab, isad ko kanimo.
Yes, kanindot yun daw sa tingog ko. Bugal-bugal ni ba? Bugal-bugal ni komentaryuhan ni. Ingat pa Saan dito ka. may gabi? Ang baktor ka panahon, panas kupong-kupong. Kupong-kupong pa ni? Here we go. Ambot nga no kahanga di ko malimot. Ambot na unsa ako nagtawag ka nimo. Hain ka na intang dulor. Unsay nakawang ni ining tanan. Tungod ba lang kay walay bulawan ang pagmahal ning kabus kong dugan. Intaong dulor kun bahan di ang naingnan ko. Kana tinuod apan ang pagpangasap isaad ko kanimo. Di, basta mga kaigsooner ito palakpakan ni Thank palakpak you. mga ka-charm, palakpak. Grabe. Murag ni-react si Christine Sanchez din yung matod pa niya, biritiro po day ka sir. Walang yun kabalo ni. Wala di kabalo ba? Wala di kabalo nga una ni sabak si Kagawad Michael Nakwa diri sa pag-broadcast. Gikan gini siya sa kuan patong entablado na yung mga event, na mga kanta gini ya. Gini, para mabalo mo. Para di mo matingala ba? Actually, 8 years ko sa radyo, mga 8 years na po ko wala kakanta. Mo pa'y pagbalik na ko. Listen man ko kay na nimo nga. Walay practice. Practice. Walay practice. Naanad man ko kas komentaryo, Oh. balita. Mao na siya at least na hinahinay na og enhance sa pagbalik Ayan. mo tingog. Mao nang ay mo katingala nga mubirit uli si Kagawad Michael. Sa mo na bukata ni Shisgan. Pero practice ko, practice. Practice. Practicean sa anak ko, anak. Practicean. Pero atangan ginas kadaghanan, Shisgan nimo. Balik katong dolor nga ilang nadungog sa kuha karon. Wala pa ko'y practice ato. Wala pa. Wala pa. Murag direct na to, direct Samot lang na may ba? practice ka. Oo. Pero murag mo kanta ka karon kana live. Mo na request na ko kasi kadungog nimo sa radyo, okay kayo. Samot na nay personal. Sige, birahe diha birahe kay nanganal be. Samay kuan be? Bisaya o Tagalog sa may gusto nimo. Sagasa din na. Sa may Kay mulas song ko. sige, Onya, pero onya na. Onya Ikaw na. Sa, kay, man ko din ni basahol pa man ako ni samtang namili pa si sige DJ, basa sa diha kay DJ slash Kagawad Yuki. Nindot Ako sa ni basahon ni Yok samtang nagkuhan ka din na, no? Kantaha daw si Sgan, halaka, Yok, ikaw gyud pakantahon aning si Fanny. Ikaw. And si Christine, one more time pa, sir. Muragi ganahan si Christine. Dolor pa ganito. Kantahan po tayong Bisaya. Ikaw may kabalo mo kantag Bisaya. Paborito po ni Ma'am Hides B ang Shisgan, Si By Crossfire, may gabiin ni mo din na. Pa-shoutout daw sa ni? Shoutout daw Kagawad, si Lorena Canoy Ihara. May gabi si mo. Salamat ka. Congratulations, nindot man day kay Boys What Mike. Uy, si Ate Ani Abakita. Mura man kagkaroon pa atian. Sige. Kapanahunan pa na nimo. Sa to tong dulor. Si Asula nagtanaw na to ron, may gabi mo dina. Okay? Request daw og pananglit. ayaw na to buds kay nikalimot na ko to. Atong pananglit niya kamo ang team song sa Takla Show ba? Nag-comment ang mga Taklaers. Iminga mga Taklaers. Kini si Kuan mo ni founder sa Takla si Hasula. Hasula. Unsa daw pakulo ba ingon ni Crossfire? Ngantar gud mi god. Okay, andam na. I think andam na si Kuan, si DJ Yuki. Ito bang nato siya may mukanta. Sige. Og thank you kay Tatsuki Rusyan from Barangay Manga. Na siya karon sa Saudi. Thank you kay paglantaw. Abot ang Saudi? Yes, abot ang Iha Saudi. naman, Napoy ani. taga Japan. Kung banwa arigato gozaimasu.
And syempre, kay walay gana daw pa timbaya daw dito sa may Purok 7 Sulop, labi na si Bus Joel o kay Madam Marites. Thank you kayo. Anya, kagawad may si Ma'am JL, salamat yehe daw. Grabe daw kay kagawad tirada. Nya kay ikaroy kabalo mo tirada og Bisaya. Birahan po kunig Bisaya. Bisaya po nimo. Bisaya pod. Di basta-basta ni. Dulor man imo ha. Dolor. Birahan ako balik na pinangga. Pinangga. Kanang dolor, gi-short ra na sa Dolores. Dolores, pangalan sa binuhat. Alright, please welcome DJ Yuki. Bisan sa sayong nga kagabion, Amuli ko eh. pugson ko paglantaw ang kabuntagon. Kay dili ko buot nga bation ang kasakit ug nanaan ko na balik. Nabali. Daw di ko kapungan kining luha. Ate Luha sa napakyas nga himaya. Grabe oh. Nganong kalit mo akong gibiyaan, gihatag ko man unta kanimo ang tanan. Ihurot. Gugma, pagkawala mo'y balatian. Grabe naman ang gugma. Ngano, ang mga panumpa gitaligdan. Hain ang imong mga saad nga lipayon. Balik Gugma ko balik na ikaw. Dili gayud mahimong mawala ka. Diyaw mo na oh. Kalipay ko gayud ang imong gugma. Grabe. Ayaw na in taon akong paantusa. Balik na, pinangga ko balik na. Diyaw mo na. Gugma pagkawala mo'y balatian. Grabe ni Ngano ang mga panumpa gitaligdan. Hain ang imong mga saad nga lipayon. Balik kung makubalik na intaw. Dili gayud mahimong mawala ka. Yeah! Kalipay ko gayud ang imong gugma. Ayaw na in taon ako paantusa. Balik na, tinangga ko balik na. Ayaw na in taon ako paantusa. Balik na, tinangga ko balik na. Grabe. Come on. Amo ko pagkatahon pa ba ko ani? Kato murag mao naman ko ani man. Ay ka da. Basta na mo mag-comment, pinagali comment ya. Murag nay ko dito, murag mo na lang to isunod siguro na. Asan ni? Kanaw kana si Katulo. Ikatulo. Wika ng piibig. Grabe ha. Pero basahon sa nako ang Sige. komentos sa mga hurado. Basa sa Ato yung kagawan. mga hurado na to kay na may action mo gudong Yes. imong gihimo. Kanya, ako ganina wala man. Magka nag-ingon niya naa di ay na day action di ay dugang din na sa ano. Sige. Anya. Ang reaction din ni Crossfire Pulimbaga, simple lang ni halano. Simple lang kayo. Simple lang kayo. Pero doon na ko'y murag kuan ba? Halan no, pero doon na siya dakong impact O nga no. mura siya. Pulong lang halang no. Halan no, pero kaingon kag unsa gyud ay halan no. Halano mura siya na shock. Shocking. Shocking siya.
Pero kani nasakwa ni iyang isa ka comment diri oh. Yati. Ano ba ni palakpak? Shoutout sir sa ako ang tiya nga si Elizabeth. Nagtanaw siya sa inyong live. Wow. Napoy usa ka hurado ni si Lily Eba nga with feelings daw ang imuha. Ay. Grabe. DJ Yux nindot sad og tingog. Asa si Junsya. Naradiri te. Napohopo na dyan siya, Dre. Nakamata mga viewers sir sa pagkanta. Sir Mike, kanta ka. Nakamata daw mga viewers. Oda kada gabi ka mo kantawad sa programa ni Giyuki. Request daw your man daw si Jean Ligaspi. Kisa Si makantaho GL. ni mo. Si GL. Si GL, your man. Siya ganyan sana namin Birada. Last, say, dugaya na to ni. Yeah, ladies and gentlemen, kagawad Michael Longo, Jesus Daho, Diyos sa kantang Wika ng Pag-ibig. Grabe, ha? Balo baka tani. Wag gyapon ni practice. Wala pa ni practice. First time ko mo kanta ni. Ay! Mura taga-apil ka Matyor ani. Saan mang dako mapunta sa silangan, kanluran o saan pa, malayo man ako sa'yo ngayon, ang pag-ibig ko'y sa'yo nakatuon. Kahit sang wikang bigkasin, pag-ibig kong taglay naroon pa rin. Ikaw ang tanging aangkin ng pag-ibig kong nais iparating. Gihigugma ko ikaw, namumuot ako sa imo, kaluguran ka, ayayaten ka, inararota ka, inibig kita, yan ang wika ng pag-ibig ko. Gihigugma ko ikaw, namumuot ako sa imo, kaluguran ka, ayayaten ka, inararota ka, iniibig kita, yan ang wika ng pag-ibig ko. Kahit sang wikang bigkasin, ang pag-ibig kong taglay naroon pa rin. Ikaw ang tanging aangkin ng pag-ibig kong nais iparating. Gihigugma ko ikaw, namumuot ako sa imo, kaluguran ka, ayayaten ka, inararota ka, iniibig kita, yan ang wika ng pag-ibig ko. Gihigugma ko ikaw, namumuot ako sa imo, kaluguran ka, ayayaten ka, inararota ka, iniibig kita,
ng pag-ibig ko. Yan ang wika ng pag-ibig ko. Grabe ba? Kumusta niya sa gawas? Okay ang kuha niya? Undot kayo tingog. Walay practice. Muli ka? Uli na ko. Di na ko, resign ako. Wala ka kabantay nga nagkaon pa ko biskwit ato. Nay biskwit ko sa baba. Grabe mo. Basta ang comment mo, grabe nag-heart mo ng mga naglanta ni mo. Oh, wow, nice voice. Hindi Oh, kaya. grabe yung comment. Nabugto, nagurong panty anay nga kung kwadro. Surrender ko, taas ng kamot na ko ni Mawad. Hindi naman kaya ni. Dutch Jong, Bumbahi pre, naaman di ay kay tinaguan diya. Grabe, di makaya yun. Tinood lang, Mawad. Surrender dyan ko ni mo. Ipiyong-piyongan og mata eh. Wala eh. Kakabantay ato. Di makaya With yun. feelings. Sobra plus with feelings. Oh. Thank you, kay grabe. Pride of Davao del Sur. Grabihan naman ani nga kumenta niyo eh. Ha? Oh, way karaw ha? Grabe oh. Oh, sige. Okay na ko. Sige, please at kanta kay di na ko. Maulan lang kong kanta. Maulan dyan ko sa tinood, Wad. Di makaya gani mong tingog, Wad. Ay, Lagi? Muli na daw siya daw. Undang Salamat na daw kayo siya sa ning tanan ha. Thank you kayo programaha. bisita. Surrender na ko. Resign ako dire kay na. Undang na daw siya ning programaha daw. Ito, Charlag. Salamat. Please, aning kanta. Balik ra ko ng tataon. Thank Okay. you kayo. Kagawad Michael Nakos, pagbisita. Thank you kayo. So, ako anji kayo. Dako na kong kanang kalipay o karangalan sa itong programa nga gibisita ta sa itong sa mga higala nga na mo nang kagalang-galang sa Suna 2. Thank you kayo, Kagawad Michael Nakwa. Itong palakpakan mi, Kagawad Michael Nakwa, mga kaigsunan. Thank you. Thank you. Og atong oras alas 9:30 na balik ra ko ron taon ha. Relax mo gamay diha. Kanta ni Lady Gaga. Always remember us this way. Dan salamat sa inyong pagpaminaw sa 94.3 Charm Radio. Balik ra ko ron taon. Ako sa ning timanon si Kagawad mga pisa midre. Salamat guys. Ikaw sa pagbaybay sa awan sa itong mga kuan. Ay murag muli na siguro ka na. Okay, karon totoo pasi na taron. Sige. Pasi na white itlog. Sige. Yeah, okay. Salamat kayo sa inyong pagsubaybay, pagpaminaw, pag-join sa mua sa pagbisita na ko din sa ako ang amigo kay full support po ko ani sa iyahang plano po diya sa Barangay Tuban sa Santa Cruz. Hindi mo makaila din Barangay Tuban. Romeo Laugo gidi siya sa totoong buhay. Okay. Kauban ako si John Salungo, DJ Yuki, Romeo Laugo og sa tanang staff or Charm family labi naghapit ng amo ang 15th Grabe no? anniversary sa pagyagyag sa kamatuoran sa kahanginan. Alright? Daghang salamat og maayong gabi Digo City. Yes, yabi karon. Salamat. Balik ra ko ron taon ha. Relax mo gamay diha.